So, gi-analyze na karon sa mamutulay. Primero nagtapis. Oo. Sunod, nagpanti Nagpanti bra. bra. Oo. Sunod, panty na lang. Oo. So, iyan na na-realize kini. Kini. Hubo na gini. So, karon kay medyo advance man mag-isip ang kolektor. Oo. Naghubo na sa tanandaan. So, iyang una-una kinigil karon. Nagini may tabo. So, gihawiran lang niya iya ha. Disulod siya. Pag-abri bayot kay ang bana man bayot. Daga mo mga bana kana magsigyaw-yaw nga burag kada ko sa sweldo nga. Ha, mura ning napalit anang mga ana. May nga nang isong mga Correct. bana. Yeah. Correct. Actually, inana ko sometimes. sorry. Tapos sa Pinawang mga pistal. tapos sa mga bana di man na muuban sa mga grocery kay kapuyan mo Yeah. lingkod ra ana. Uban na inyong mga bana or kamo mga bana uban mo sa inyong asawa. Recording. Hello. Yo, this podcast is brought to us by Ashigo Purple Corn Coffee. Burag duki ta wala nakabalik. Ay, burag. Wala ta naka-podcast. Wala nakapodcast last week. Anyway, hi guys, welcome back to our podcast. Hi! Kapaminaw, sa mga nagtanaw sa mo sa YouTube, kapaminaw sa Spotify, and also sa Spotify naman po yung ganatanaw. Dagang salamat. Kung first time ninyo nakapaminaw ani, syempre kauban ninyo inyong mga podcasters. Kung na newscasters. Kung na vloggers. Oh, di kita podcasters. Kauban ang atong photographer si Juanito sa One Photo. Hello. Ay, Hi. naka-uni. Ako rin wa naka-uniform. Actually. Wa ko na Tagalog memo. Ang atong beauty queen, hamis ang pamanit, sexy, puti. Pak na pak, walay love life lang. Ladies and gentlemen, si Miss Wholesome. Hi, Miss Wholesome. Hola. Verbose. Bago na greeting. Tapos, syempre, ang nasa kong wala, kung lately nabantayan niyo si siya stretching. Actually. Split siya. Nangandang. Gasaka na ako siya sa 4th floor to the ground floor sa legislative building para na daw siya hangin. Taas yung stamina. Oh, para taas ang stamina. So, naa siya gipangandaman. Naa siya gipangandaman. Oh my God. Itago na to sa kanang honeymoon. Ala! Carol. Lalain si Drew sila. Hi, Drew. Hello, everybody. Hello, Con. Yan. Siyempre, ito po si Consial Bernie. Bitok. And sa walay paligoy-ligoy pa, tama din ba kay Kwan, karon ka ng Women's Month. Yes. Yan. So, di pa, Ilang mga ayaw sa pagpalag na to. Women's month. Women's math. Women. Half lang daw i-celebrate sa month. Okay, half 1 to 15 lang. 1 to 15 lang ka. Ayaw kayo pangarap na mabot ka sa 16 or 30. Since Women's Month man karon, guys, man, dagang galing tayo mga events karon sa LGU para sa Women's Month. So, eto na lang akong gusto nga topic lang. Very quick lang atong istoryahan. You know, the advantages and disadvantages of being a woman. Sa workplace, sa tanan yung mga experience. So, yung mga advantages and disadvantages ninyo isip mga babae. Kaya siyempre kami, ang among mahatag ni Juan karon, siyempre makain giming amuning advantage ninyo. Kamang mga babae or something like that. Kay like, game, unan ako kasagara, basta kanang, si tawag ani kanang, nay muhangyo, mahangyo-hangyo. Easy lang. Lahi ra gyud pag ang babae ang muhangyo Tinod. kaysa lalaki. For example, ingani si Sam, di ba? Sir. Lahi ang man niya. O for example, nay taga si Palco, mamutol og kuryente. Oo, kana. Baka think twice. Lahi ra gyud ang namin nahitaboan na nga pag at kabalo man ang bana, so ang gipagawas ang asawa. Tapos timing kay gipagtapis ra og tuwalya. Karon. Ito, Ay, sa karon serving. Mo gin ang yung power bay kana bang sir kanang kon manggo na. Muna yung natawag po nga, ang weakness gid sa lalaki, babae. Mo sa. I also agree on that. I mean, pag mga hangyo-hangyo, sir, kanang kon sir, medyo lahi na gyud. Tinod. Bantay mama next week mama di sa nakupot ko na may mga anak kay na madala ba kay kuan rin na FYI lang kana ding sa sipal ko bitaw kanang kon ginapasa din na job order, lahi ang agency sa tigputol. yeah. Pag moabot na galing na inyong notice of disconnection sa nilahos na gina dito sa
agency, di na mahangyo. Oh, kung na kay friend, Na-chikahan ko sa akong friend di ko. ba na? So, Oh. naka-receive ko mag-notice of disconnection. Nga na. Mayon din mo nga, ang nyo dito, ang imong friend sa si Palco, kay mintras wala pa na ang job order dito sa mamutulay yun nga lahing agency, madada pa daw na. So mo nang pag moabot na gyud da, ni adto na gyud kay mamutulay na sila, di na nimo na mahangyo. Putlo na Kay yun siya. minita si dito Saan na pa magtapis ka diha? so mo bitang usahay, gamit ang pa na pagtapis kay di ma'am amo gining sir, yun na. So, ligo biyo ko, sir. Ngit-ngit yung kuwan, CR. Ari ka na magtuyo. Ay, napuwas. Bakal. Ma'am, bawal na pag inasamo, ma'am. Sige, ma'am. Next week na lang, ma'am. Tinuod daw lang yun. Yung sa akong friend nga, magdali-dali gawas. Labi mo. Nga na. Di ba? Nga na Topless. siya. Ay, di Tinuod yun daw see? na. Tas Ang uban kay dili sila mo hatag that because wala sila money but tungod sa ka-busy, wala na nila ginagahinan og time nga magbayad mo nang ang uban Uy. mangita sila ways nga ma-delay. Yan. Dili sila maputlan kay para dili Sir, sila. unya pag ginako mabayaran, sir. Sila, bantay, mama, ugma, mama. Pagbalik, pagkaugma, nagpanti, ugbra naman. Pora. Next month na lang. Sir, walang ugma na gid, sir, kay wala. Bantay baya. Bayot, pag ugma, nagpanti na lang bayot. So, nahangyo gyapon. Oo. Kanina, ganina ang story. So, gi-analyze na karon sa mamutulay. Primero nagtapis. Oo. Sunod, nagpanti Nagpanti bra. bra. Oo. Sunod, panti na lang. Oo. So, iyan na na-realize kini. Kini. Hubo na gini. So, karon kay medyo advance man mag-isip ang kolektor. Oo. Naghubo na sa tanandaan. So, iyang una-una kinigil karon. Nagini may tabo. So, gihawiran lang niya iya ha. Disulod siya. Pag-abri bayot kay ang bana man bayot. Unsay problema na to, sir? Ano siya nga? Sir, kung di ninyo bayaran ang inyong kuryente, sir, ihian ko ninyong hagdan. Ang tipamutol na imong iroday. Una-una advance lagi siya mag-isip, kinihubo tanang ginibantay lang giningaron. Pag maingon ni karog wala gyapon na. Sus kay ang bana bitaw ni gawas day. Tanakatapis po. Sir, liman mo, sir. Hubo mo ka. Sir, kung di kinubayan ko rin, sir. Ako ning ihiyan ninyong hagdan, manimaw ginikanso. That's always be na inyo na nga strength. Even siguro kung pag mapalit ka, no? Imagine ni Juan. Siya mo ni gawas. Shining house or krantong mamutulay. Siya ang mamutulay. Ay, Lord! It's always an advantage. Kaya lang, in fairness po now, no, ang imong, the difference na po sa unang panahon, stereotype din na sa una no nga, Ang babae, weak. nagina sa kuhan ba? Nga na ba? Ang babae, sa balay rin na dapat, tingla ba? Pero Tapos si naman- Bana gina dapat ba ang tigtrabaho? I don't know. I think panahon sa kung magpapa during the 90s, I think nga na pagyapon kay murag issue man kay sa unang kung ang mama na narbaho. Anong bura bitaw? Na napasagdan ng mga anak na kay yang kuan. Remember before sad pag ang babae galing maburusan as in mortal sin gyud na ba murag dili gyud ka dapat mo hawak gyud kasi mo gipuy-an sa mong barangay. Kay murag grabe gyud ang Excel jud gang. kay kung ikaw naburusan nga wala gyud ka kanang disgrasyada ka hawa na lang gyud kay mahimog gyud kang Yeah. ang pananaw sa palibot sa society sa mga silingan hugaw ka nga pagkababae kay sayo kay kan sulod talabi na pag kay nakaburos ibutan pag natog minyo di ay or wala ka grabe na but now no in fairness to you guys karong murag pak rampa single mom no problem. Correct. Mas nilami, mas nigwapa ko nga single mom ko. I think, karon lahi ng diferensya kay even artista before I remember, pag ang artista na ay napa sa mga patwitams, pag maburusan, guba na bay ang Ana, ang Career. reputasyon ng career. wala na ihatag sa imo nga project. Kaya naburusan na ka.
Pero karon dagan may mga artista, sila Julia Barreto, sila Julia Monte. Tingnan si Julia. Sila Ann Curtis. sila Ann Curtis. Oh, Ann Curtis. Jesse Mendiola. Oh, napagyapon sila bay. Sa una, end of career na ginang maminyo na ang mga artista na burusan, wala na ka pahuway na ka barag retire na ka for being an artista nga kunwari labi na imong mga roles pang single gyapon. Pero karon in fairness now, empowered na kayo ang mga girls. Women empowerment. Yes. Some Women empowerment. nabay mga times na imong nagamit ang imong pagka-girl. Ay, oo. Ako kasan. Amot ako magpapakababae ang ako nagamit. Ay, basig sa kuan lang. Sa charm lang. Ay! Anong example na kanang medyo nagamit ang mga charm? Hindi sa itong mga friends sa laing offices, natin mga hangyoon nga ipadali ang atong palihog na lang gitahon. Nagyuno ka ng... Sige. Paspas kayo. Connections. Mga diba? connection. Totoo yan, no? Kanong may nga mga tama lagi lahir ang babae pag hangyo, no? Kita mga laki, Ang lambing mong good. Siyempre, sabi ko, lalaki ang imong istorya, tapos babae mo mahangyo. Namugi, tone ang babae ba, muhangyo nga, lambing nga, something ano daw. tapos simason din ka. Kana. Lain sige lalaki good free. Wanti hangyo ng free. Lain naman na. Lain na yung mabri. Pero tama ka, ang inyong words nga pinalambing, Kana. tapos kuan pa, medyo panaana pa Ana pa. ang shoulder. Shoulder. Tapos napagipakapin na mga Simas. pinhap yun. Uy. Ako style, pag na ako i-follow up, dapat medyo sexy yun. Yan. Mao di. Dapat pretty. Nagyo, dapat yun na siya. Guwapa. Sir ka ng kuan, sir ba? Kadala din sa pilok ni sa. Naman yun na siya. Uy, bilan na lang ba yan na siya? Murag musulira pa yung mata. Magbura ka ng gaugo mong liso sa santol. Diba? Nakipalo Diba? Diba? Murag nagi ka na stroke. Ana. But I think tama no dapat inyo nang i-grab na mo gina inyong mga strength. Bay sa photography bay. Advantage ba? Medyo na ba ana kung babae nga kadagan na may photographer nga mga babae sa karon in fairness. Pero do ako lang niya do ang world lang sa photography still dominated pagyapon para nako gyapon sa mga lalaki. Di, ni maganda. Nay advantage yapon. Actually, dako yapon advantage kung babae ka. For example, mo ba? kung wedding, easy lang sa bride mo post kay babae ang mo picture siya. Kibali mo di Tama, walay yes. murag awkwardness no? Automatic siya nga ang dating automatic siya nga komportable ba kay babae ang murag bitaw ganang pauban sa CR man okay ra magpauban kay babae mong kauban ana ba. Yeah. Tapos Tama. isa na siya. Ikaduha, mga para ng mga newborn photography. Si Ma'am Primi, asawa ni Sir Chuck. Yeah, tama. Since babae man siya, kabalo siya mo, Handog. then mama pag yun, kabalo siya mo gunit sa bata. Yeah. Kabalo siya mo unsaon buhaton ba. So easy para sila nga mo kuan. Tama sa no. Kibali ang pag-relate kay siyempre kuan man siya. Tama. Muna ko nabantayan gid labi na kung mga mas balik dili wedding like corporate lugar magdokyo corporate. Babae gani ang picture. Dagan do easy na magyapon maingon kag smile sir na pero lahi ang babae kay mo approach ba nga picturean So would you say nga sa larangan sa photography medyo dako ang advantage po kung babae. Kuan, dako siya. Dako gid siya. Pero nakadepende mo na sa imong creativity mong ang giyapan ang photography. Yeah. Sure. Lahi mo pud dong mo picture lang ka das imo pag yung output kinay creative side or creative. So mas advantage pag ang mga LGBT pag ay. Kaya napay masculine tapos napay pagka-girl. Kami na gid ang combination. Kamo na gid ang You will combination. enjoy both worlds. Naman na siya. Dual citizen. Dual So citizenship. meron kay even sa event organizing, siyempre kung kasagaran ra ba yun sa mga event ang imong kaistorya dili man ang husband. It's always the wife or for example kung debut the mother. Di ba kanang ang mama so ang mga babae, ang mga misis, ang mga mama mas komportable sila mo istorya sa kapwa babae. Or yuya Ana. Ano? kay mas makuan sila. Tayo kasi mga laki, kung labi na kung akong gistorya kanang kita mga straight lalaki,
Watay daghay kuan ba kurbada ba limoni. Murag kahon Murag kay kon tama. ang lalaki man good kay Marshall directional ba? Kana na syempre ang babae kay dagan pa pasikot-sikot bitaw para lang Ang ato bulak-bulak. ano Ano na pay ribbon. Murag straight to the Tapos point ibutang-butang lalaki. pag basket. May rapper. Tahanong gibutangan danan og kuan pa kanang sungay-sungay na nun. Mga feather, mga wings. Kadaghanan na ba yun noon? Yan na. Murag mukha lang siya murag lami magpasakay ang babae. Murag lain to. Dili sa negative nga kuan na. Murag Lami mo persuade Oo ang na. babae. musakay sila Natural sa kid sa convo ba? Mo Correct, madam. Lo ka na ba may nana bitaw? Uy, Yes. kay madam. Di gwapa kay ka ani. Gwapa kay madam. Lahi ra kay kung lalaki gwapa kay. Lain sa'yo mo? Okay ka na sa'yo mo, Mads. Gwapa kay ka na, Mads. Lain mo mo. Lain kayo. Eh, makaingon na siya nga, labet man siguro ko ni si Hala. Di makano siya, labet man Lagi di ba? siguro ko ni Imagine na, Tama, ma-picture ka, lalaki, Oh, groom. di ba? Gwapo kay ka sir. Di ba lahi kay kung babae mo tong may enganyong. Tama, no? Pagkabalik ko, ikaw, naman kayo po yung mga, sa laing lugar, dagan, may kapartis nga straight guy po. Dagan. Diba? Pero sa ato lugar, gwapa kayo ka, mamay. Lami kay mong mata, ma'am. Nuok ko. Ma'am, Nay. lami kay mong lips, ma'am. Ay, times na. May lalo yun, ma'am. Okay na, hindi na ako magpa-makeup. Ma'am, namig kayo. Wala tama, no? Uga si Tama, Brad, tama, ay, sige, pakuan dyan. Kasala ko sa kubar na karon sir. Tama, no? Tama. Yeah. Hindi ka pala. Kaya even sa mo sa hosting, bay. Permintig yun, medyo like, bay? Di, nagya ba itong gina-share ni mga disadvantage sa girls kung mag-host, di ba? Nalay, depende lagi po sa nature po sa the entire, say, what mapad. kind of event. Pero syempre, medyo, lahi ram gila ko itong medyo, sa hosting man god, kay more on sa voice man, so medyo, lahi ram na medyo modulated ang mga tingog, kay, kung babae mo kayo lagting, kayo, Ana. that's why bitaw na itanding, nang usay yun, makita kong event nga, puros babae, tanan, basta. Lingog-ngog ka. Basta. Even radio, mga radio karon ha. Na ko'y madunggan man na kanang gatande man duha ka babae. Tapos bura silag mag-comment about certain problems sa syudad na maog yun naman. Bura ka naminaw silingan nga gaaway nga chismis ba. Murag marites nga topic. Oo. More testing. Kay in fairness, among panahon I don't know now, sa among panahon sa una sa radio, ang mga babae, ginabutang rin na sila sa mga mid-morning, 9 to 11, or the usual panggabi. Kay dominated man dapat sa lalaki. Si babae is parang break lang or parang flavoring sa tandem, flavoring, ana. Pero ang media that time, labi na sa mo sa FM is more on sa lalaki gid siya. Ana, mo to sa unang panahon. But I don't know lang, kay remember gina ko sa una, kung nakaabot pa mo ng radio station nga NU107. NU. Ang Ang NU107, it's a radio station nga puro gyud rock. Rock. Tapos ang ilahang marketing gikuan nila nga tungod kay dominated na kay siya lalaki magiging ng rock, di ba? Tanan nilang DJ sa babae. Tapos ang name sa ilang mga DJ kay pang lalaki, mga Rocky, mga medyo nga na ba. Diyan nag-start ang mga bands nga sikat karon. Yeah, kanang Enyo. Kung yun na whole station puro rock. Tapos gipulian nito nila nga puro gyud babae ang DJ. Kay kuan naman, lucky naman kayo. So gibutangan na ba? compliment, Yes. kumbaga. Ingana mo ginang kuan na pa to compliment. Drew, ikaw, unsay mo ang kuan experience ni mga medyo nahimong advantage ang imong pagkababae? Kuan, very recent kay kung magsakay og minibus naman ta karon. Naay time nga puno na kaayo, so naay lalaki nga mo give. Tama. Pagsulod, ma'am, dahil lang ka, ma'am. Ana. Kami pag medyo bating ng patulog-tulog. Nasa tubangan ba? Patulog-tulog din. Patulog-tulog din. Di mo matang. Pero sabi bito, maglalis bito nga, kailangan equal gid ang men o women. Yeah. Ana. Naman. Yeah. Pero pag inarsahay na, huy, mga lalaki mo dapat Correct. mag-arsahay. Be gentleman. Lagi, Kami mga babae, Pero kon ba sa Sa LRT. food, una po ng babae. Ang LRT ba inana ba nakakon ko. Ang first cart or pinaka front nga kanang cart. Cart ba cart daw. Pinakauna gyud nga katong kuan is
Babae Babae puro yun. sa kaya na. Babae. Dili, pwede. Oh. Natiyari ko katong nakaatubig Manila atong first na ko atog Manila, nuban ko sa kuate. Then buros pa siya atong nga time. Nga, no, ako may lalaki diri yan ko. Puro mo Okay, nila babae- ay, babae. babae no? dito. Dapat babae lang makasama. Katawa na, just yun lang. Tama ka ba ng mga on, di ba? Mga- Ladies Oo. first. Ladies first. Yeah, After the advantage boys. yan. After the boys, hindi. Pero at least advantage yan po na sa inyo. Nga na, ladies first. Yeah. Pero kung na yung mga advantage, sa po yung disadvantage, pag may yung gaog, babae ka. Siyempre, naagya po on the managerial na mga position. Nagit na. I don't know lang karon kay in fairness, daghan na ko nakita Ganun ng mga mga babae. babae na. Yeah. Sa unang panahon Step siguro, up na. sa mga 90s siguro, ako makita mo sa mga papa, burag yung dadaan ka ng butas ng karayom nga mahimong manager ang usa ka babae. True. Kay, I don't know lang, sa una po, kung elementary ka, kung mag-officers mo sa school, di ba, o sa classroom, most of the time, ang inyong ginabutaran ang pinaka-bright, di ba? Ana, mga ginabutaran, dili man ang leadership imong gi-measure. For example, si Drew Perminti mo top 1. So, nominate for president. So, siya din mo Automatic. president kay Bright. Ang problema lang kung mabantayan sa una, may ko nga di effective ning pinaka-bright lang mo. Okay, pag nagkagubot ng ang mga classmates, di na makontrol sa buhaton, muhilak. Uy, nga na ako grade 1. Hilak na dayon. Ay, guys, sumunod sa Ay, teacher. pagi-agi din tagpuan. Tingan na ka sa una. Grade 1, I remember. Tawa. Hilak-hilak din. Di president ako ninyo! Pero at least na mo kang president. Siyempre rin yun, yung maminaw. Di ba? Ano ginakasagara? Ang digi ko, secretary lagi ko ever since. Oo. Isulat lagi taon ko. Wish ko lang bisag na Prince Charming. Ako giduda anong bisag inominate lang tala ko Prince Charming ko. Wala gid. Ginan ka, taas yung pangarap. Ako permanent. Bisa Sergeant of Arms. Sergeant of Arms. Sergeant of Arms. Amo ba? Sergeant of Arms. So minto sa iba dako di ka sa Ano una siya ba? ka lang? Ay isugon gid ka sa inyo. Dili. Siguro siya. Or my choice. Kuan lang, usay ka ng batch, isa ko sa mga taas bitaw sa grupo. Your Sa height. height. Sa height. Oh yeah. Kay mo Sa'yo man siya na. ni Taa sa una. Then, sa Sa'yo grade po 5, ni stop. Agay dikit. tinod na ba? Tinod na siya. Diba? Na may nga na Sa grade manggood. 6 to, Tinod. grade 5, kuan mo, di ba rin, katas, pagka grade 6 na mo, tingnan sa tanan, taasan ng kanimo, napsan naman ako sa tanan. Taas na kay ko. Then pag-abot og college ba, nakita na ko mga friends na ko nga, itong mga classmates na sa elementary. Nagagmay. Yan, Sila na pita. Pwede gamay lagi gang. Ni undang na surog kag lukso-lukso sa New Year. Yeah. Or wala ka natulog sa Wala na matag cherry udto. fur. Wala na Jennifer. Wala na tulog. Mo taw tingnan siya, uni gamay lagi gang. Aba, in fairness, Saan ni gamay? in fairness, no, ikaw na, sige kag officer, president, sergeant at arms, Secretary. Ever Wala. since yun na. Naklaro na ang Bisag weakest PIO, di ba na may PIO? Wala ba Oh, Usa PIO. trabaho tun sa PIO, madam? Mag-inform sa mga Mag-inform? na-meetingan. O siya na yung Adi, ay, mag-disseminate Ginareview na ko dayon. ron. Di ba, gid ko nahimong Basta ikaw ang advisor, sir. class. Yun ako. Advisor siguro sa una. Ikaw sa advisor. So, ang first sa gid na ako nga na-involve kong politics sa school, sa college na gid ay USTP. Maybe ako lang ni Senator? feeling. MPSC mi sa una. Maybe because kaya di ba kasagara ang MPSC nito sa una kay mga public man gyud di ba? Kay bali mga bright gikan sa mga public sa Misamis Oriental dagang kay mag-take. So kung kinsa to yung mga pang valedictorian mga salud mo din to yung makasulod sa Don Mariano sa una ta MPSC. That time lang kay gamay ra may private school. So mura taro, di ba medyo dominante biya gamay ang Correct. Yeah. wow, private school. Mga elitist. So minito sa mga pobrehon ni mga pobrehon yun sa mga private school. So maybe that time tungod kay private school man mi so medyo hayag-hayag atong pamanit siguro atong nga time. In fairness naman, Vice President Pulbia Pugo sa Oh, no, hindi ay. Dili Wala pa sa kayo mapanahon. classroom. Dili Pero, pa rin mapanahon. So sa lang kang entire na mo student pag yung body. Prince Charming sa elementary. Taas na talaga ko naabtan sa college. Maski high school wala good no. Tama. Ako na-realize. Tama. Wag di ko kasaligan gyud. I think that's the challenge also sa mga komedyante man good. Sa una kay dala mo gyud Sige, kag binuang god. sige lang binuang ikaw ang jester sa wala may jester nga officer. So sa sikag binuang pag-abot na sa mga serious matter feeling nila
Wala siya inada nga may mong Lagi. So, doon ako na kay Suki ka sa listahan sa tabian. Oo, Sige, sige, ikaw Bisaya. gatayog, Gis. Talkative, Talkative, ana, ana, oh. number 1, number 2, ana. So, hindi perminti ilista sa kuan. Kaya kita may sabaan. Sige, tinutindog. Pero daan nagyug ko nga sa high school, elementary, o even sa nursery, hilig yun mag grupo-grupo, tamoy mag-leader-leader. Diyan lang tanay mong officer. Kaya na tinudan, nagyan counselor. Nasa lagmaan lang na may gala. Balik ta sa women's. Pero in fairness ba, no? That's why bitong dagang kinangutana katong pagka-presidente ni Cory Aquino because she was the first lady, di ba, president. Yeah. Dagang kay mga questions, kaya ba niya, babae ra ba siya? That time, 90s, medyo dagang kita yung mga kuan kanang pangunahuna nga basta babae, lisod na, walay. Unsa ba yung mga kuan ganang disadvantage gid sa babae? Dagan, murag- oy. Kuan naman gud ganang karon mo tanaw nimo pantay. Tungod mo ko na bay, kay kung imo gitanawon lagi sa history, ever since yun, ang kita mga lalaki, kita gitong mga gapangita og food for the family. Yeah. Kibali, kita gina sa mga ancient times. Tama ba ang pag-pronounce ng ancient? Since time in Panahon pa sa immemorial. caveman pa ta. Ana. So ang papa is mo ginang maghunting og food ana. Si mama gid always ang naragid na sa even galing manunod tag mga 'di ba mga old na mga ano. Yeah. Tigpayper gid ang mga except kung queen gid lo. But even galing sa paghari, ang queen is really just queen ka lagi ka pero nagyud ang king. Wala gyud ingon nga Dili nahimo no kang- dili mabuo ang isa ka country kung walay king. Oo. Balag na ay queen. So lalaki gyud na siya bay. Pero pag ingana ba? Siguro na nadala nga ingana na gyud dapat. Pero in fairness lagi kung karon na tong gistoryahan wala na bay. Wala na. Nga na. Burag Lagi tanan equality yun. no ya. Tanawa tong last nato na may gig last weekend puros mga babae nga mga sundalo. Wow. Lumigay sundalo ni. Oh, mga sundalo. Pero kung tanawon nimo sila mismo proud na sila mo sulti nga single parent sila kanang may ana na ba and kung imong tanawon okay na tapos sila mga officer sila moto na ka kato nag-ROTC mi sa una usahay mo katawa pa ka kay babae kang iming officer mangugat na lang ang mga driliog kay usahay di maminaw but eventually gyud makita nimong uy kaya mong giday sa mga babae. Di lang siguro kuan ang sa ko bito kay di lang siguro mapantay sa babae ang mga sa strength. Siyempre lalaki. Physical aspect, of course. Dili man gid for example na kanang pagsyagit. Siyempre lalaki dako. Yeah. Pero makaya gyapon sa babae. Dili lang na mapantay kung saang strength or kung saang kuan sa lalaki pero kaya niya. Ano ba? Pero kana landaang bay ka ng mga anak kamo. Oo, kana. Kana being a mother kamo. Kana landaan bay. Di na lalim. Tapos napay uban nga kanang every after mga anak kay feeling ninyo kay pangit mo sa tanan na mga anak kanang dungan na ba nga mga kuan kana landaan tapos pag padako pa sa mga bata kana landaan it's a great power Ako mas already. na-appreciate gid ako ang babae katong pagburos ni Emily. Naman gid ko siyang journey gid pagburos. Kuan gid ko bay pag anak ni mga ko ano ko lahi ra gid ang babae bay. Yeah. Dili kaya I don't know kung Yeah. kaya ba ni sa lalaki. Taas og pain Sa tolerance tanang ng mga lalaki, babae. pag-abay ninyo na nga mga anak mo mga asawa, kaya na sa ibang mga lalaki, igora mo kiyo, daw mawala. Mosat lagi. Lucky minaw. Tapos kanang taga mo mga bana, kanang magsigyaw-yaw nga burag kada ko sa sweldo nga, ha, mura ning napalit anang mga anak. May nga nang isang mga Correct. bana. Yeah. Correct. Actually inana ko santay. sorry. Tapos sa mga Pinamumpisal. tapos sa mga bana, di mo na muuban sa mga grocery kay kapuyan mo, yeah. lingkod ra na. Uban na inyong mga bana or kamo mga bana, uban mo sa inyong asawa. So that you would understand nga kana imong kape nga gipalit. Sus. Kung ano ni hili ka mga pi buntag udto hapon gabi din kung imo ginang kwintahon, dako 200 kinang lang kakay sa kakap. My gosh. Oo, dinuna. So para ma-feel nimo kung ikaw sa husband now, tanggalan lagi ng pagkamo babae kami dapat yun ang dili na ginakaron. Then again, para makabalo mo sa unsay kuan, uban mo sa mga bayron nun. Kana usahay na yung mga couples na kung naibawan nga usahay, magilom-ilom na lang ang mga asawa. Kaya usahay medyo butatog ang bisyo na or murag na ay sa pala interman na may luho. O na? Sometimes na yung mga husband na yung mga luho. Tapos, abi sa husband nga napagya po sila yung kwarta.
Bisag ang basic needs, wala na to. Ako sa inyo ha, kung for example, matingala ka, taas na kay kong kuryente, happy na ko maputla na kong bana, grabe kayo, napay gipamutang, bisag unsa baka diya, nay moving head sa ilang balay, kay kanahan pa kayang bana, tawa sa kabalo nga, di ako nagasto. Alam mo, sometimes, mayon lang ko, ipaputali mo kuryente. Para ipa-feel po. Para ipa-feel ni mo kay, if imong gipaningkamutan, labi na ang imong pagpaningkamot, papagid sa kabalo, nga nagkautang-utang day ka, nagpabaga na kasi mong mga friends, para lang yun maluwas, tapos siya, wala lagi na siya yaha. So, I tell you, pwede ka nakatakas, ana, but later on, magpadayan na nga problema. Sagdi! Maputlan mo para ma-feel niya nga, nga ni ding walay kurinti di ay, walay tubig, para ma-feel niya nga, ay, di man day lalim. Kailangan day ko magunahon na usahay kung unsa akong mga pamaliton. Kay, tama ka brad, usahay na, tayo na ana ba? Sige tag, ana ba? Sige katag kwarta, tapos siya na to nga, ano mo kay kwarta? Mo na usahay, hate niling sa kung usahay ka ng walay abiso ba? No, ana hatag dito or ana palit ani. Tayo usahay na feeling na to nga naa pa pero wala naman Wala na di ay. Kada feeling ni mo nga, nisulod ka og G's, ni gasto ka 20. Kana. Usahay ni mo pagkuhan, di ba? Sa pagbawi. Dili Mabawi gid lang ako siya. malimtan akong mommy. Even karon nga dagko nami, galista gid siya every time nga naay money nga ma-out. Basig bisag 10 pesos pa na. Kay maabot ang time daw nga mga tanan si daddy. Anong yani naman lang ang kwarta na kanina ako isagpa sa imo nara. Yeah, actually. Wala si mommy kuan gid siya. Strict siya sa lista gid, Yeah. lista gid. Kaya nasa gid kami agree sa mi mga laki. Say nga nasa mi ana ang mga feeling namo nga mura sa taraw mi o kanang asa na itong kwarta nga inyong kuno na. Lagi na, nakakon ko na. Ganana ko sa, Pero abi na ko ganang enough to ba, pero dili dahil siya. may galing kay gibulagan na to ni Samang iya. Na-remember naman siya na. Isip ako. Basta nga lagi nga topic bitaw. Matulala na po si Sam. May duman na po niya. Mata meme. Di kaya kakita mo kay audit naman kakita. Oh, di ba? Ano financial statement, balance sheet. Accountant Asang naman sukli. noon Say mo isa kalibo 20 na lang kasi kang inom kada adlaw. Ha, dato ka. Ang tinod na, ingana rin yun to those people, dagang kita mga listeners in fairness na nga mga bagong tubo, nasa mga mga late 20s o early 30s atong number 1 na tong mga listeners. So I'm sure mo ni sila ilang mga first. Ay mo kabalaka, magminyo ninyo, ang lisod na daw 5 years. After ana, grabe na gyud kalisod. Kana gyud, pag kana ang mga topic about sa mga finances, kay mag-usa naman good mo. True. Ana, say gasto ani niya, imong gasto ana. Audit, tama nang gibuhat sa imong mami. Lista Lista na. And speaking of mami, ato lang akong mama happy Women's Day. Yan. Di lalim. Women's Day nila karon napagid sila rights. Sila pa Tama pa sila Permi, napay bawsi. O sara to atong right. Sara among right. Nay mo. Ay isa sa among right. Right to remain silent. Mura gyud nag-iisa. Check. Oh, may- Adjourn. Kaya may madya. Ang mama, sus, grabe. Na di ba, mauban sa trabaho, sa negosyo, iyang bana. Tapos siya, mag-away sa bana. Pag uli, iya kaya pong salon niyang bana. Nasa problema, kang kinsa sa mo istorya. Sa iya na pong bana. Kasi sila raman doon laguban. Grabe, mga igala. Galaban ng ulo, mga bayron sa tubig, kurinti. So, mas strong yun mga women. And in fairness to you, sa inyong women, Masay mo yung tanga weak ang women kay muhilak. Actually, mas may galing mo kay muhilak. Munang sa survey lang. Actually, isa ginasa mo ang strength. Nga mo. Emotional intelligent gid ang babae. Pero at least mapahungaw ang muhilak. True. Unang kasagarang mga lalaki, sus, ginoo ko di maayo ni, pero naiuban dahil kay magbigti. Yeah. Because Hindi nga kagawas. Di man na sila, pagawas. na sila feeling, oy, Ma-judge sila kung magpagawas. wala nila napagawas kay feeling nila pag muhilak ko, weak ko nga pagkalalaki. Weak yun eh. Nakay question. Yeah. Kinsa ang pinakataas og patience? Lalaki babae? Kung average, dili mo kita but I think for me, average is still mga babae kaya po. Ayun. Babae po daw ang Babae. Babae ako. Babae. Do, Babae. akong ginakon, Bayot ng bayot. ang akong ginakon magud kay ginakon ako sa self ba nga lalaki man ko taas kog pasensya. Pero kung buto na naon ba babae mo gitaas kog pasensya ba? Babae kaya po. Mas grabe sila o tolerance. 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 Pain tolerance taas kayo.
Pero grabe mga skills ni sila. Kamulo og kalagot pero nakahinlo na nakalaba. Yeah. Kana gyud. Grabe maayo nga multitasker ang babae. Nagabuntagan na po ka ni mala kaya ka tapos kisa man to nag-text nimo ana. Igo na yayo humanan naglaba. Kana no. Nalimpyo na. Advantage na nila no kay ang multitask ba. Oo. Kaya nila ba? Yeah. Kasi kung sa lalaki mo na maglisod, ano po problema napod mabiyaan ng isa ka Yeah. Sa relationship lang, ang mo lang din ang question dayon din. Who's who na dahil na moingon nga kaya say namin ng kapoy ka. Ikaw kapoy sad ka. Tapos say ang diya na mag-confident ko. So kinsa may moingon karon nga mas kapoy ko sa imo. Alam magpinintahay mo, di ba? Dili mahuman. Human. Dili ako. Kaya ako nag-holdi ko sa akuan. Dili ako. Kaya ako biya sa balay. Ako yung ana ba? Actually, di sometimes ang so kinsa man gyud ang mulambing, ang babae ba o ang lalaki? Oh. Kaya say kita ang mga laki ganan sa beta nga ilambingon ta daraw. Kumusta man how's your day ana? Pero karon tong kay mga girls, karon kay gatrabaho man sad mo. I'm sure you guys kumusta man nimong kuan? Mas maayo gyud nga lalaki muna. Nah, No matter what. Aha. No matter unsa na siya nga So, dapat kami muna. Yeah. Lami month. Kita niyo, maganda yung man ay. Okay yan. Ano sa Nami kana? man. Pag mo daw resolution mi nga ano yun, na men's man. Naoy. Disadvantage na sa inyo ng menstruation, no? Oh, kana. Wala man mi ana. Dili man siya ngayon ang menstruation itself per se, pero the uncomfortable feeling when you're having it. Hassle. Kanang the hassle. Di po mo pwede mangibisag asa. Yeah. Kami laki, pwede rami sa ligid. Actually. Pwede rami sa ligid. By the way, na demisyon niya. Burag muna kung gusto i-special report. Nangita lang ko atong picture na katong gingon nga bao nag-anso sa divisoria. Anyway, mo sana yung mong advantage. Pwede may mga ibisagasa. Kamo ba iberting lisura. Lisod kayo. Magpugong yun mo mangihi, magulang Yeah. taasan ka sa Isa po sa station. Wala disadvantage. dali raga ka UTI ako. Kana. Isa na sa Diba, no? disadvantage gud ang Tama. magsakit ng Yeah. UTI man. Napud ko isa nga na remember nga disadvantage sa babae kay I don't know if kanang gakahitabo pa siya karon pero dili na siguro grabe kaayo unlike before nga kung wife ka, labi na sa mga wife, nara ka sa house, gati man ka sa balay, gati man ka sa mga kids, you don't have that money of your own. Kanay nga na, no? Oh, nga murag maulaw pa ka mga although nasa imo ang money, pero you are obliged, you are expected to kanang to budget it. True. Last na ka, kung naman gani salin, dili na automatic na for you. True. Imo pa nang ipananghid. Kita rin ko sa post one time also ang kanabang sila as gabantay sa mga kanabi ng mga women nga nabantay sa ubi na sila sweldo True. Yeah. magbantay sa bata mga anak then tama kanapang kaon gasto sa imong self Yeah. mo bitaw mo sob time may tabuon sa mga mama makakwarta ang unog palit ang sinina sa bata usahay din ang pantalon sa bana usahay ang asawa mo'y ulahi na di na mo palit tungod kay kabalo sa sa value sa money usay okay ra ko ng duster okay ra ko ng kanira barato ako Yeah. sila ang ulahi pero minti tama ano Yeah, Kay- tapos kuan pag yun gons kanang kumangutan na bitaw ang friend or unsa imong work mangutan mingon ka na nara ko sa balay housewife ko pero ang tanaw sa babae ana kay ra naara ibantay ra pero kung unsa ga work imong husband sa or ang imong sa gawa sa office is the same sweat that you kanang Ginapagawas po sa balay. ginapagawas sa balay sad. Mas grabe pa gani. same effort na Yeah. actually tama dili galing the same effort actually mas tama ka ay Yeah. sakto na nga point ba nga asa man ka wala nara sa balay bantay sa tisting galing di galing bay Dili tisting gid. bantay balay bay kanang Bata. bata may lata nag-isa pa na Baya. napay tulo Good luck. Na napay Plus bata nga grabe postpartum ko. pa. may laban mo imagine nga kana bitang okay ra pang magbantay sa balay nga Netflix, aircon, tapos sa anytime mukhaong ko na rin ko sa ref na ice cream. Pak. Okay, rin po rin mong imagine. Yeah. Bayot, init kayo bayot. And the fear pag yun nga pag abot sa imong husband by 6 PM, 5:30 PM, wala pa ka Wala pa nakaluto niluto. kay Yeah. kay gabi ka ka Oo. subsub kay ka sa work sa Correct, balay. Tapos correct. kasabaan ba baka na inga na ako kay di ba? Di ka kakaon
Nagbabadya na siya daan. Sir Pao? Sir Pao. Sir Pao ba? Paminaw. Tamay lang na nimo kay gaatan na dito tapos amubitit ng batang batakiling kita. Kaya ana. Dari butang sa hawak ka. Ano kay ba sa bana? Pero tama ka. You have that tama ka na nga point nga. Di bay kung unaw na bitaw nimo nga gikapoy ka na ng trabaho, tama di lalim man magbantay bay. Tapos wala pa kay mga entertainment showcase, wala kay mga pagkaon ng mga lagmi diya nga anytime Correct. kapoy ka. Kato Tapos mga init bay. Kato mga ina si Mako din nabuang mega. Dili lalim bay. Ako swerte lang yung kay ko because na ako'y mother-in-law nga may kay mo bantay bata. Tapos that time pangagagmay pa sila, medyo bata-bata pa akong mother-in-law ato. Mga siguro bay pila pa edad na to, mga almost mga 50s pa to sabi no. Si nanay, itong bata pa sila. Sila. Mga early 50s pa, mga anak pa, bata pa kayo. So medyo active pa kayo. Medyo swerte pa ko ato nga mga time. Kay medyo makabantay pa, pero kanang ikaw mo bantay ba? Sus, di ilalim ba? Dili. Ilalim. Imagine ni mo, ang imong balay pag yung inganing oras sa mga laon na las dos perting inita. Bura ka gasugbaw bata kay iga. Talabi kay sa kaigang bit, kay nagnanay mga katul-katul. Tapos, True. may tanak ang bata pag ka ng okay ra ka ng di mo hilak. Mag-anara, magkisikisir. Unyag tahilak Na may pa. bata yun nga na dili siya manyahon. O, dili man yun. No, Nay bata nga, igang lang Nagibata gamay. May kembot. Correct. Bay. Or katopang paspas na mukatkat, nga nakadukal na kagamay. Ni Piait, kinahulog na niya. Naglagubo na dahil. The fastest hand in the world. Makamot sa bata. Muna yung mga trabaho nga, abi ni mo, murag walay gibot, pero kapoy, ta magbantay pagkatindahan. 24/7. Sus, ayos sa dili lalim. Lisod. Dili makahimo sa ilang personal necessities ang mama. Yeah, Kay naay baby, maski True, nasa true. CR. Yeah. Mag-carrier ka para maka-do your thing lang ka. Pero, well, to wrap up these things, no, kanina itong topic, but in fairness now, good na kay karon kay at this lugar, like we have a vice president now nga babae. We have senators now na mga babae. Yeah. Councilors, so nanapot tayo nanapot sila yung mga voice lugar, no? Kay dili man pagkutanan nga, kumuyon ka ngalangan, permintin lang gid strength. Kay, ang primero mang yung differences is, advantage sa lalaki kay mas kusgan sila kaysa babae. Nga naman ang dating, Mo na diba? siya. Pero karon man good in handling things, di man pwede puro ni strength. May mga aspect po nga. Oo. Di kailangan- man ni puros pa kusganay pa pautukay man ni decision making kanang mga ana. So di ba maka-decide po sila, makahawid po sila mga tao. Di sa bagay mo lagi sa una sa mga kinaraan pa sa mga panahon pa sa una pakusganay manggod kay ang konte sa una kinsay pinakadaghan makuha nga mga mahunting nga mga hayop. Kinsay makabingwit og mga isda pag uli ana manggod ang measurement sa kuan sa una Strength. sa strength mga lalaki, di ba? So murang ang mga sports pang dinagko arsa bato bayot nga naman. Pero karon this for me though, di ba? Makaya pa nga equal na napagyapo dili pagyapon totally. Equal na ba para sa For me, inyo? dili ha. Sa employment ako before, napagya po yung gender discrimination. Dili lang kay kami, LGBT. Na sa po yung mga babae babae. yun. Kaya naman yung specific job mang good nga gina-require nila nga babae yun. For example, Tama. packer. Packer, mag-pack lang. Mag-pack lang. Pwede po na siya trabaho mong good sa babae. Tama. Yeah. Na ako yung mga friends nga, dili sila LGBT, pero boyish sila. Then mo lang gusto nga trabaho. Yet dili sila qualified, kay babae sila. Di, isa po siguro Oh, kay same. kung packer ka, kaya mo mag-asa-arsa. O kaya ang uban kay nakalang dira ra man gyud sa counter. Oh, counter, Dira ra oh. gyud sa Tama. counter. Dili gyud kayo siya ano ba. Nya na namang yung mga friend nga wa nga kaya man nila mo arsa. Ana Tama, ba? tama, Gusto pwede, gyud no? nila ang trabaho. Gusto nila ang trabaho. Sadly, dili Dili sila para sa ila. dili sila Siguro magawa. basing gikuan pod kay dapat kusgan naman. Ana, qualifications. Mo lagi na kay burag may permit lang lalaki. Ano may stroller? True. Di Lagi ba? tama. Di, imagine yun mo, for example, guys, mag-packer ka. Dabi, nag-order ka ng puro tanduay nga box para sa lugar ng babae. So tama. Yeah. So, Kana lang. So medyo strength niya. Pero Kana pero tama gyud pa nimong point. May mga trabaho nga pwede naman para ng service crew no, pwede na bayag laki. So pag hindi lang ka maglukdo-lukdo diha. Yeah. Pero at least karon okay naman. Advantage guys sa babae karon kay
dali ra kayo kung sa social media ba, pinaka number 1, dali ra kayo kuwag followers sa babae. Lagi, mag-brand lang ka na daw. Wala kayo sa... Manggaw sa mga kokomelon. Mag-online selling lang. Anong mangyod mo? Aba, mangyod na. Pagkita lang kagamay nga skin. Cellphone case raman ni Bitaw mong ba, no? ibaligya. Gamay lang nga skin ipakita. Followers Tinod na. mo. Sa Sokmed, tinod ka. Medyo advantage yung medyo sexy, good looking, babae, mas dali gyud makakuha. Mga laag tabay o laag tasis. Lahira gyud sa laag kasis. Kay pa guys, hindi kayo ang mga mountains guys. Pero ang giuyog-uyog ang dugan. Di ba nindot kayo ang mga mountains sa mo sa likod. Pero kung lalaki ka, bay, okay kay ang mga wala man lahi. Wala mo na Mananaw. Paano mga camping-camping sa YouTube? Baka nang mga sexy kayo. Oh, tama. Dagang give views. Bantay ka, Ma'am Emilia. Ay, nilabay na sa kukuhaan nyo. Ibalikan man. Tama, edge na ninyo. Tama, sa mga Sokmed. Edge Number sa 1 mga babae sa Sokmed. Sokmed, tinol. Anyway, daghang salamat guys and enjoy the rest of the month. Women's Month sa mga papa diha o mga bana diha. Oh, laba-laba po daw mo pag may time. Shoutout na ka, Joe Romantico, Gabaminaw. Oy, si Joe! I-guess ka na mo diri, Joe. Sa topic? How to be a good husband. Rar. Shout out sa mong mga mama. Yes. Thank you for Thank you. Ay, wala. taking care Wala of na. us. Mama 7. Jaidas. Mommy Sa among mga Gemma. asawa, happy Women's Month. Ako mama po dahil nga mama ni Emily. Mother-in-law. Mother-in-law. Yeah. Ako duwa man ako mama gyapon. Mama sa kong best friend akong gipuyan sa Carmen ug ako mama gyud. Mwah, I love you so much. I love you na, kinakipuyo mo. Naman. Ay, check ka din. Kani pagkapon niyo si Juanito Hello. sa one photo. Ang among beauty queen, si Miss Wholesome. Wholesome. Kapun ka. Atangin ninyo ang among atangin ninyo mong bagong programa pohon. Yes. Kami ni Sam. Yan. Kami ni Sam, kami ni Drew. Yan. Yan. Before ta mag nala ko i-share. Yun, Ayan, yun. ayan. Larga, Kung larga, sa larga. gid ka empowered ang mga babae sa una pa. So this is from Proverbs 31 verses 10 to 31. Hindi na ako siya i-read all but nalang ko i-pick ng mga verses. Verse 10, a wife of noble character who can find. She is worth far more than rubies. Her husband has full confidence in her and lacks nothing of value. She brings him good, not harm, all the days of her life. Sakto, Kuns? Of course. Kani, she gets up while it is still night. Kaya siya yung magluto. So, biblical jud siya. She provides food for her family and portions for her female servants. She considers a field and buys it. And of her earnings, she plants a vineyard. She sets about her work vigorously. Her arms are strong for her tasks. Woo! Women empowerment! 23. Her husband is respected at the city, Da. where he takes his seat among the elders of the land. She makes linen garments and sells them, and supplies the merchants with sashes. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. So, in verse 31, kamo na mag-read. Verse 31, honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Happy Women's Month! Yes, ang galing nun. Thank you guys. Kini si Councilor Bernie and of course si Drew. Tangin ninyo among bagong programa sa soon. Very, very soon. Earrings. Yes. Ingat mo tanan. Love you all. Bye! Bye!